Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udo. Tutok pakatok sa uto padayon ta sa tuwang panaguban. Oras nato alas 12:16 na gyud mga kabisyo, my love, so sweet sa kautuhon. Duyog yapon ta sa pagpahimsog sa paglanog-lanog labi na sa pagpanukad sa to ang sunod nga programa Katok Confession kita magplastar mga kabisyo, my loves, no. Ala sige, but before that, tuod sad atong mga gustong magpahimsog ug katong mga na ay high blood pressure, tumarta ni ining Calabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric o Calabo leaves, white o green ang color sa kapsula niya na, no. Makatabang na siya molibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, kidney stone, fatigue, dengue fever, ulcer o guban pang mga balatian. Ipare sa Calabo with mangosteen para optimum ang kombinasyon. Calabo Plus Herbal Products ang pinakamaayo nga food supplement, ora mismo ang epekto. Ginama sa Just for Marketing. Padayon ta sa tuwang programa niya karon. Kung gusto mo mag-share, by the way, maghatag sa inyong reaksyon sa tuwang Katok Confession nga pagabasahon karon, 0917-509-5493. Again, 0917-509-5493. Live pud sabta diri sa tuwang Facebook page, DJ Mike Kiling nga Facebook page, Calabo Herbal Product Just for Marketing nga Facebook page. Bati ta o plaster na ta, lulubaba, ready na ba ka ni o ready na ka? No choice, ready na ba ka? Og duyog ta sa pagpaminaw aning atong programa na to, no? O kung sa mga ganyan na sa diamang kiling, ala sige, plaster na. Ala sige, ta maglangan, kabisyo, my loves, aniya na nga to ang Katok Confession. I am Zian. Gwapa ko, tapos puti og flat. Taas nga pagkababae. Na ako'y nakaila, di siya gwapo. Putot, bugason, og taas nga patag pagyud og ilong. Grabe ko makapagtamas-tamas niyo, murag perfect. Just call him Gerald. After 2 weeks, gisugot na ako siya. Lipay kayo ang buwang. Kauyab siya o gwapa. Uy, kailas yun. After 4 months, may nagkauban, nakuha niya ang perlas ng sinilangan. Naku, kay siya o bunal. Pero nagduda ko kay siya may nakauna na unta sa ako, pero wala. Nagdugo ang ako ang tinaguan. Moto 6 months of loving na miani niya, not once, not twice, but kadaghan na yung higayon. Di na may hap. Niabot og 7 months. Natingala ko na cold na siya og pinakalit. Anya ganyan siya, makold yun niya siya pinakalit sa imo ha. Kay kalit man po niyo mong gihatag dayon siya. No? Picture ganyan siya, resulta na siya, no girl, ha? Na cold na siya tungod kay iyang mga bawal akong buhaton, pero never kong nag-cheat. Nagbuwag mi tungod sa rason nga sige daw ko Facebook upang stalk sa lain. Mabawra kaayo siya rason. After 2 months gikan sa among pagbuwag, nakauyab ko sa Facebook. Chat lang. Diya man niya padulong mo na mag-stalk ka niya, tapos pag mag-chat-chat na dayon mo, mag-uyab gid mo. Baon niya ikaw, dali na ba siguro putod ka paibigin? Ha? Just call him Lloyd. Kini si Lloyd, gwapo, din ang uyab siya sa akuag, napugos lang kong sugot kay iyang mga barkada ang nag-encourage na maging kami. First meet na mo, imbes wa ko na ibog sa yahan, na in love naman noon ko. Grabe ka marupok. Gwapo kay siya sa personal.
Pag 2 months na mo, wala pa jud kaayo ko kaila sa yaha, pero naanay nahitabo sa mua. Nawa, bigay na yun eh. Ha? Pag 3 months na mo, naging cold ayun siya. Ito ang bayanan eh. Ang dating sweet kasi sige na pang away. So moto nagbuwag mi, pero kaduhara mi nga gaginabasay niya atong sa una. So after a month, dayon ni Ana, nakauyab na pug ko. Og kami paghihapon hangtod karon mag 1 year na. And still counting. Naanay nahitabo sa mua. Wala pa'y 1 month. Motong kadugayan, nadawat rampog ko niya nga dili siya ang nakauna. Naadlo ko basin magbag-on siya. Seryosohon ko ba ni o di? Lisod kaayo masakitan og nahatag na nako ang tanan sa iyaha. Ing anak yun ko kamarupok. Diri na lang kutob ug daghang salamat. Gabi kamarupok ni mo girl. Astang imong perlas ng sinilangan dali ra nimong mahatag. Mura kag nag-giveaways. Pero mao bisan pa man ana naman taon tuod niya. Siguro kay anyoon pod naman kay mga babae may kiling mas labaw pang masuwagan sa tuwa mga kalalaki niyan. No? Di lang sila makaako og sulti og sama natong manghagit. Pero muna sila mga bayan niya nga angay niyong kabalakan kay kung gani sila mahagit sa imong pagpanghagit, matingala jud kag magkamang-kamang jud kag taman nga di jud ka kabalos, maulawan ka na lang, ha. Kay pag once masugdanan nimo na sila na mangungit sa imuhag, another one please. Isa pa ang chicken joy. Sumaon niya kamo diha, ha? Ilailahan ninyo ang tao. Pero kaming lalaki, kung nga niya mangganing sa labing daling panahon, mahatag na nimo, mas mayo. Ha? Kalipay niya mo niya. Ha? At least di namin maghago pagtaman, pero tamis man pamalandungon, labaw niya kanyang bitin-bitinyon, magpangita man tuod ta, pero sa mga hustler na kayon, niguang na lang taon gyud o taas nag mga kaagi, no? Sama ni Michael. Hindi basta-basta. Damay ra bang sibilyan ay. Nga dili gid mo pili o babae nga dugay-dugayon pa. Sige kay bakay niyo mo yatag niya. Ano naman tayo niya anong piyesa niya? Mag-iisang taon na eh. Ha? Salamat ka, busy ako. Hindi pa ako nakakuan sa imo. Pero pag ganing na ako'y time na humanda. Narabay ba na nalulbaba na priso? Ngayon na priso man. Okay, ang uban sige lang og paramdam sa chat, sige lang og pabega sa chat, sige lang og kanang kuan jud ka ba maganahan jud kag malamian jud kag taman ba kutob la sa chat, pero pag nanagani magatubang nanagani sa personal, langan o daghang kay mga rason. Na priso lulubaba kay imbis nagplano na, nagsugod na, wa pagyod nadayon or di ba ka kung nadayon man gani dali ra pod na human. Mo lagi. Ako pa ninyo, ignanta mo, mag-exercise gud mo, kuan ko paugnat din mo tama sa inyo ang kusog gidog gayo. O niya, i-practice ninyo ang mindset nga ang nasa inyong unya-unya, dili ang ginabasay, kundi ang dula sa basketball kasi makadaog. Denver o Lakers? Ha? Unya-unya kag mga moves sa Lakers, mga Lebron, ha? Kung sa mga estilo sa pagkuhan, magbuhat ka og mga set play ba? Nga dula ba? O, samtang kamulo ka sa pagkabas-gabas mo diya, di ba? O, makasulti na siya, ano siya baka mamanyoy? Ayaw kayo makainin mo? At gusto niyo masyado, ha?
Pero bitaw, narapod sab na siya sa imong resistensya. Kung makakuan ka, kalahutay ka, muna ang angay ni mong buhaton, mo inom na lang ka ni ining kape o siya ka makigabas. Kalabo Plus Herbal Coffee Original. Labaw na rin Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Ha? Kung nga di kang mga pilihan ni kape nga healthy, bisan diabetic, pwede kayo. Ha? Kaya papatamis niya, doon yung stevia extract eh. Rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagpabawas, sure nga daily, adlaw-adlaw, delay. Labaw niya kining Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabusog, makapaboost energy, makapaabtik pag yun sa pinuti ni pare. O, saan ka pa, ha? O, diri na kita, ha? O, kini ginyama sa digital marketing, available sa Fast Pharmacy, Altura Mall, Generics Pharmacy, ug sa tanang butika sa inyong lugar. O, makakumbati juga og taman, no? Makasurinder, ganyan mo hang kapares, mo diag mo ingon, next time na punta. Sunod na po gandaw. Sa susunod, dahil kayon sa ating pagkikita, sinta. Oh, mailan mo ng taong kapoy niya kay manigarilyo ng paguman. Pero grabe itong bayan niya to. Seryosohon ni mo, na si mo, siya lagi makatubag niya, nalagi niya siya kung seryosohon ba niya dili. Kay, mura makay niya mahatag ang tanan good po sad. No, pero kung ganyang seryosohon nimo, dapat dili mo basta-basta dayon ihatag magdumili pug ka ay. Balibad pug ka. Kay mo po na makapadiscourage sa ubang mga lalaki labaw na sugod manggod tanan lalaki nagapas manggod og lawas ng panginanglan. Sultihan ka mo bisag kami nga ibog si mo men nainglab mi si mo nagapas gidtuod kayo mi. Ano sama ko makagabas ani? Mayon tag as early as possible ASAP, no? Pero ngawalangan pa kayo. Paganig mahatag na diretso niya tapos dali ra kay tanyan. Mubati na dayon tuod na sila og kasumo. Depende lang kung ilab sila sa imo sugod pa lang. Pero kalit-kalit ang inyong panyaguban niya tapos dali ra kay nimong gihatag ang tanan. Impas. Ako rin nalungkot. Kaya lagi bala mo igo niya may kiling. Kaya mayon tatog nakaila po nato siya sa personal kay atong ma-justify. Sige daw be, demonstrate o kung unsang klase ka nga seryosong pagkababae. Sige daw. Pakitain daw ko gilas diya. Ayusin mo dayon, ha? Anyway, kato siya mga bisyo, tagang salamat no sa mga gusto mag-share pahabol mo og duyog sa padala sa inyo ha mga kaagi sa pagigugma ng uban pa ninyo mga confession sa Katok Confession Facebook page, message lang mo diha. Anato mga bisyo, my love so sweet para atuan na siya mahatagan og pagtagad mabasa dira sa tong Facebook page and madungog diri sa kanginan sa tuang programa. Alright? So message lang mo Katok Confession Facebook page nato ng inyong mga confession. Anyway, thank you so much padayon ta sa unahan. Duyog yapon sa paglanog-lanog. Ilabi na katong uban ka natong gusto ma-refresh, gustong muhimsog, gustong mawala ang kakapoy. Ako pa ninyo, manghaplas mo. Niyan ang ato ang angelic relaxing roll mga kabisyo my loves kay kini siya makapawala gini siya sa stress. Alang feeling nimo nga murag baluya ka, ma-relax yung kagtama niini tungod sa iyahang na manuhot-suhot nga kanindot og soothing effects nga peppermint og lemon scent. Okay, labaw na kung ikaw nagbiyahe sa asa napita, asa ka padulong, gamay lang ni siya, pwede nimo butang sa imong bulsa, sa imong bag, gunya tapos pahid nimo sa imong tangkugo, bugnaw kay sa paminaw, lami kay sa pakiramdam. Anyway, kiniyapon mga kabisyo my loves ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po si Lolo Baba, ha? Jesse Marketing.